Di sa imong person ka aron mao ni Three of Charisma, the Empress, the Lover. Kanang naa siya strong mindset nga makig ugnay sa mga laing tawo nga mabuo ang mga team nga naa siya mindset, strong mindset nga to make a strong team sa iyang mga kauban og amigo-amiga. Unya makahatag siya og maayo kaayo nga mga advice. Maka-attract siya sa mga tawo kay tungod kay gwapa kaayo siya. Empress naa siya spiritual nga healing. Kanang naa siya kuan nga beauty. Maka-attract ang iyang beauty, attract kaayo siyang iyang beauty sa mga tawo. Nga daghang maibog niya, daghang unsa ba ni? Murag malumay ba? Nya ang Lover nga ma-achieve niya ang iyang mga gipangita. Gipangita niya nga tawo nga gusto niyang ma-achieve, moabot jud sa iyaha. Kanang tunay nga, kanang tinuod ba nga gugma nga iyang gipaabot. Kanang nag-admire gyud sa iyaha. Kanang kuan ba siya mag-ipot sa iyaha nga kanang dili siya lantawon nga kanang ubos ba, kanang taas ang tanhaw sa iyaha sa tawo nga manguyab sa iyaha, taas kayong tan-aw sa iyaha katungod kay naa siya pagka intelihenteng tawo. Unya ang iyang mind kanang sharp kaayo ba, sharp kaayo siya kay kini siya mura ni siya og abogado nga pagkatawo. Kanang intelligent jud kaayo ba, intelihente nga mao nga murag ang iyang jud mauyab kanang murag mo pilit ba siya, murag magnet kay kuan jud siya kanang ang iyang mindset alang ka sharp jud.